Hello ka mga Bisaya. Na ako'y bisita nga si Shiba. Uy, kita kumbot. Na ako'y bisita si ang anak sa Amerikano ni balik na pod kay manghom sa cellphone kay mag TikTok. Dara, anak sa Amerikano. Niitom ni siya kay magsige man siya guwad sa init. Ay pan alay. Unya, moari po ko sa ako ang amahan sa bata. Nag-init og bayabas. Hay, ikaligo sa among iro ngagi kagid. Yara. Darang Amerikano. Hi. Si hi Amerikano. Manilhig ko kay hugaw kay mong balay. Puting hugaw gyud sa among balay. Kay kusog kaayo ding hangin sa amo ang mga sagbot na nga palid. Musilig-silhig ko. Silig-silhig na kay way sagbot. Hay nako. Puting kainita diri sa amo ang balay. Landong pa di ayron kay daghan man og kahoy, dara. Puting nandunga sa among balay. Dara, mamon puniton ako ang sagbot. Mga sagbot akong mga puniton. Dara ang akong mga tanong. Dara. Green white nga tanong. Din ka mga Bisaya moadto meron sa karong hapon sa uma sa akong papa. Tuon na mo ang unggos kaya mong anihon. Din nakoy kabumba mga kabisaya nga tanong. Diara. Nice kayo kabumba mga tanong kabisaya. Kinsay mangayo ani ako ning ihatag. Din napugkoy mga gabi-gabi. Dara, gwapa kayo liwat sa ako Buyag! Hay, buyag intaon, gwapa intaon ko. Di ko batignaw. Dara, mga sagbot nga akong ibton. Hello kabisaya. Ninot kayo ang balay nga limpyo. Di ara Bisaya nga akong mga gabi-gabi nga puting haninduta. Kinsay mo may nani ako ning ihatag kay daghan na kay kuani. Din di apa jud ko kabisaya ang hanging plan. Daghan kayo diri turok. Nindot siya kabisaya nga itanong siya ihanging plan. Samaan niya akong gihanging plan nga ako ang mga tanom kay very nice jud kaayo. Di ara kabisaya. Muna siya akong hanging plan. Adin kabisaya. Manglimpyo ko sa balay kay puting kakatag naman sa mga higdaanan na mo kabisaya. Katre ra in tao na nga higdaanan. Okay ra ni at least may kahigdaanan nga katre. Unya kabisaya si Botyok nga sige na naman higdaan ni si Botyok. Si hi Botyok. Si hi. Ay, puting kainita kabisaya. Nahuman jud ko laba pagka gabi mga 12 PM ani agas wag ko na to kay
nang labamang ko dala ang akong gilabahan pagkagabi kabisaya kay walagi agas diri sa mo alagi nga wadyo ko kato gabi kay 12 PM pa ni agas usahay 3 PM niya kabisaya doon ako'y bambo nga ibutang sa akong altar moon siya ang bambo gibutang sa akong altar nice na siya kabisaya ihumulan mo siya tubig dili na siya mulata and then ang lobi-lobi nga gisunod ko kaang wala katubo mura na siya palmira kadak dara very nice kaayo nga tanom din kabisaya nag-init lagi mi og bayabas kaya mo ikaligo sa iro kay ang iro di kagid man mao ning iro kabisaya nga gikagid ang pangalan ni kabisaya ay hapit ko mapaak sa iro si Whitey mo na siya ligoon na mo o init na biyabas kay gikagid man siya kay 40 man siyang laagan bugnoon sa iro makasamad-samad na lang ning iro ani kay laagan andin kabisaya doon ako ko'y tanom nga nice kaayo siya mo na siya philodendron mo na siya ang kabumba mo na siya ang kung gibubuan pagkagahapon sa hapon na po ko'y mga tanom kabisaya nga kabumba ni siya nga puting nindot pag naw sa tag-iya dara ang army na akong kabumba tulon siya kabisaya and then ang akong putos nga hapit na siya manag-as dara ang akong putos na gwapa sama nako din na po ko'y Francis nga tanom nga nasa lingsing na Porte namang inita sa gawas kabisaya ang init karon kabisaya nga ang init gyud nga mo origi sa tumpanit na puti sakita kay murag summer naman karon god tagsa na lang ang uwan wala siya nga summer na ang padung na sa Marso to Mayo mo na siya summer nga tagsara ang muuwan unya kabisaya ang akong mga nilabhan nabungkag ni kay ang akong anak dili man kibaw siya mohapil kini akong anak nga si Alexander and then bisaya aduna na po for diri bisita nga pangalan si Angel puting gwapaha mo siya ang bata nga puting gwapaha mga kabisaya dara ang akong paumanggon si hi Angel I love your words say hi mo siya ka mga bisaya liwat ni sa gwapa charot gwapa gid taon and then mga bisaya hili ko og mga tanom diri sa sulod ako na siyang gisulod mga snake plant nga green and snake plant nga yellow green dara na laos and then kabisaya nahuman na dyan kong limpyo din sa among balay kay abuga
ayaw hilab to Angel kay madaot na siya nga tanom. Hello kabisaya. Ako'y baligya din nga kaang dagko na lang siya na hebalin. Na siya nga kaang kabisaya. Mauni siya nga kaang nga akong ibaligya. Then anak sa Amerikano, naganahan siya kadire kabisaya kay puting hangin pa. Si hi Angela. Hi, mauwa man ni siya. Maulawon. And then kabisaya, mao ni ako ang mirror. Na magpagwapa ko, ari ko diri sa akong mirror nga mutanaw. Mao ni ang ako ang house nga akong pinuy-anan mga kabisaya. Akin yung house nga diri kabisaya. Nasunog ni siya. Nasunog ni siya pagka dara kabisaya. Makita ninyo ang itom sa akong balay nga nasunog na siya pagka 2018. Ang nakasunog na kabisaya kurente. Ang kurente sa mga silingan kabisaya diha sa among haligi nga diha dibito sa among haligi nga nagtampered sa among haligi unya na screen dayon ang kurente hapon di man tong kusuga sa hangin magsige po siya ka uyog-uyog. Pagka uyog-uyog doon na screen sa akong haligi mo to siya nagpanit din na spark. Nasunog siya kabisaya December 17, 2018. May gani kabisaya nadali ra jud ang akong balay. Natabang sa akong mga igagaw. Hindi pa na po ko kabisaya kay nabinan ko kapuyan sa akong balay. Angel, say hi Angel. Hello. Hello kabisaya. Please subscribe my YouTube channel, Comedy Bisaya Vlog with Gloria ako. Thank you.